Mga kapuso, luyo sa mabungahong kultura o tradisyon sa tribong Bagobok Klata, mao ang pagpanalipod sa mga miyembro niini aron nga magpadayon sa mga musunod pa nga mga henerasyon. O karong buntaga at makauban sila Ruben Sayugan o Lemuel Betil kinsa adunay advokasya sa pagtabang sa ilang tribo. Kung unsa kana, dungan natong sayron. Maayong buntag Sir Ruben ug Sir Lemuel. Dihang salamat kaayo no sa pagdawat sa among imbitasyon ni makauban mo karong buntaga dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Maayo kayo, sir. O, salamat, Sir Adel, sa inyong pag-ibitar ka namo sa GMA. Isip na mo nga ako kay nga pribilyo alang ka namo sa tribu Klata. Maayong buntag, Sir Argil. Salamat kayo sa imong pag-imbita kanamo sa imong programa nga At Home. Nagapasalamat kami kay dako usab kini nga pribilyo alang kanamo nga diin mapasundayag kaninyo ang among mga kinaiyahan ug among mga kultura ug uban pa nga mga pagkaon, mga music ug uban pa nga angay ninyong mahibal-an mahitungod sa amuang tribu Klata. Ug ako po sir no honored kaayo nga mahimamat ang tribong Bagobok Klata this morning. Apan una nato hisgutan ang inyong kultura ug tradisyon. Gusto po namo mahibal-an kung asa ba makita ang dakong pundok sa Bagobok Klata ug unsa sab ang kasagaran ninyo nga panginabuhian sa tribo. Actually, ang tribu Klata nag-comprise yun na siya sa Tugbok District o Kalinan District. No? So mo na siya ang area gyud nga gilangkuban sa tribu Klata. Napod siya part gamay sa Baguio District pero ang Baguio murag natunga na siya sa Ubo Manubo nga ug sa Klata. Sa mga nitibo sa una, panahon pa nga doon ay mga lasang. So, ang usa nga panginabuhi sa mga nitibo, mga hunting sila, baligya ang karne, aron sila makakaon po. So, karon kay uban, na-educate naman po. So, bisabay na po sila sa pagtanom, sa mga prutas, uban pa, maisumay. So, pinaagi na masuportaran po nila ang ilang pamilya. Og dakong bahin sab sa dakbayan sir ang gilangkuban sa inyuhang tribo. O gani, ang inyong pamaagi sa panginabuhian mo sabay sab sa kabaguhan karon sa panahon. Apan, bisan pa man sa kausaban mga sir, no, aduna ba'y mga nagpabilin pa nga mga tradisyon o tinuhan sa iyong tribo o giunsa ninyo kini pagpalambo sa karon? Ang tradisyon sa maong tribo sa pagkakaron mura og nawala na gid siya. So mao na siya ang usa ka tumong og tinguha namo karon nga maningkamot kami nga among mapasa ngadto sa among mga manghod o sa mga bata. Labi na gayud ang pagtugtog sa maong instrumento sa kulintang, sa sayaw, tungod kay ang sayaw manggod sa maong tribo mura siya og nga ilisdan unya sa tradisyon nga lingwahe. Sumo nga palandungon nga ang among mga kabataan gamay na lang yun ang nasayod sa maong lingwahe. Mao na usab nga kami nga mga hamtong na karon naningkamot yun kami nga makatudlo kami sa amuang mga kabataan aron ang among lingwahe dili gyud siya mawala. Kay kaning among lingwahe alang sa inyong kasayuran Sir Argil, no? Mora ni siya og Philippine Eagle. Endangered na gyud siya. So mao na nga kun ang agila ato manggitagaan og pagtagad ato usab tagaan pagtagad ang maong tribo. Ang pagluto sa mga sudan wala na gyud nasunod sa mga kabataan. Mao na siya nga among paningkamutan nga dinhi sa tribo Klata takan na naningkamot ni nga ang proceeds niining among pagkananan makatabang ngayon ngadto sa among programa nga mapasa namo ang kultura ngadto sa among mga kabataan. Sa akong edad karon, murag kami lang ang last siguro nga sa pagtugtog sa instrument, especially sa agong. Kung man ani, kung wala mi matudloan ng mga bata, posible nga mawala gyud siya. So mo ni ang tumo nga unsa ka importante nga among gibuhat karon kay ang among gusto kini nga among tribo nga Klata mo padayon gyud siya nga dili bitaw sa maputol. Nakihiusa o nakikalayon kami sa inyong tinguha mga sir no nga mapreserba ang inyong tradisyon o kultura. Lakip na sab ang uban pang mga tribo nga nagpuyo dinhi sa Mindanao. Sir, dinhita sa inyong advokasya o proyekto sa mga buot mo bisita sa inyong lugar, unsa ba inyong serbisyo o mga pagkaong inyong ginahanyag? Ang serbisyo nga among ginatanyag dinhi sa maong kananan, among
ipakita sa mga katawhan nga ang klase nga pagkaon sa tribo Klata. So among ipanghambog nga ang amo ang ginaluto dinhi, authentic yun siya. Ang pinaka-special namo nga pagkaon kani yung lulot, no? Ang lubi gisagulan siya og manok, gitawag namo na siya logbo. Lulot nga logbo o kaning lulot nga shrimps. No? Unya naapod may lulot nga kamuting kahoy. Ya, naami soup pod na siya nga corn soup. Ang pangalan adto pinit. Oh, pinapod mi gitawag og ludong. Unya, amo pong ihanyag kaninyo ang among music and dances. No, kumukaon mo dinhi, adunay libre nga pagtugtog sa kulintang, no? Kaning kulintang namo na ay pagsayaw usab. Sayaw sa mga kabataan nga diin amo usab sila gitudloan sa maong mga sayaw. And truly very authentic o unique yun nga pagkaon plus nindot ang experience sa imuhang masinati mga kapuso kauban ang tribong Bagaw Boklata. And the best part, makatabang sab kita sa mga kapusong lumad. Maong mahinungdanon yun alang kanila ang atong pagbisita. Sir Lemuel ug Sir Ruben, daghang salamat sa inyuhang pagpadayon sa At Home with GMA Regional TV. Daghang salamat. Salamat, Jill, kay Sir pinagi Archie. sa inyong program. Napadayag po na mo sa kabanan na mga klata. Salamat. Daghang salamat Sir Argil no sa imong paghatag sa panahon alang kanamo aron mapadayag namo ang among mga tumong ug tinguha sa maong tribo. Kini ang At Home with GMA Regional TV.